May buntag mga kaisunan ko ni Kristo. Ano usab kita sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa atong mga sharers. God is good all the time. Time is very precious. Bisan pa ania kita nagatubang sa dagkong mga problema o katalagman sa kinabuhi. Ana ang Diyos magauban kanunay kanato. So atong nakita sa unang video kung giunsa sa Diyos pagpainom, pagpakaon o ang mga Israelites pinaagi sa mga milagro nga gipakita ni Moses. Nga mao katong gilabay ang kahoy sa tubig ug ang tubig nawala na ang kapait. Ug ang ikaduha, miulan og mana og buntog gikan sa langit alang sa katawan, pero gabagulbol na sila. Mas maayo pa kuno og nangamatay sila dito sa Ehipto kaysa gidala kuno sila diri sa kaminingawan nga mga matay sila sa kagutom. Ug ingon man sa dihang giuhaw na sila, gibati na sila kauhaw, nagbagulbol na usab sila kay patyon bali ay sila sa kauhaw uban sa ilang mga anak ug sa mga kahayupan. So atong nakita nga ang mga tao bisan nagauban na ang Dios, ana ang gihapon ang pagbagulbol tungod kay sa tawhanon nga kinaiya ug tungod kay kulang pagyud sa pag-ila sa gahom sa Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, miabot na usab ang usa ka dakong gubat sa Amalikanhon ug sa Israelites. So nangabot ang mga Amalikanhon ug atake ang mga Israelite. Si Moses miingon kang Josue, pagpili og mga tao nga makig-away batok sa mga Amalikanhon ugma. Mutindog ako sa tumoy sa bungtod, dala ang sungkod nga gihatag sa Dios. Ug mituman si Joshua sa giingon ni Moses nga makipag-away sa mga Amalikanhon. Nga walay kahadlok tungod kay gipasaligan siya ni Moses nga mutindog dito sa tumoy sa bungtod. Samtang si Moses, kung itaas niya ang iyang mga bukton, magmadaogon ang mga Israelites. Apan miabot ang panahon nga sa kakapoy muus-us ang kamot ni bukton ni Moses ug kini usab magsugod nga mapildi sila batok sa Amalikanhon. Ug nakita kini ni Aaron ug ni Hur tungod kay gikapoy na pag-ayo si Moses, nagkuha sila og bato ug gipalingkuran ni Moses ug si Hur uban man si Aaron. Anaa sila sa kilid nga mitabang ni Moses pag-isa sa iyang mga bukton. Hangtod nga miabot nga nagmadaogon ang Israelites tungod sa pag-isa ni Moses sa sungkod nga gihatag sa Dios. Magmadaogon ang Dios, dili gyud mapildi. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, o miingon na pud ang Ginoo kay nabuntog naman ang mga Amalikanhon. Miingon ang Ginoo kang Moses, isulat kining mahitabo diha sa usa ka libro aron mahinumduman ug isulti kang Joshua ug wala nay mahinumog ang mga Amalikanhon, wala nay mahinumdum kanila, di na hinumduman, no? Nagtukod si Moses og usa ka halaran ug ginganlan niya kini ang Ginoo mao ang bandila. Miingon siya, magpadayon sa pagpakig-away ang Ginoo sa Amalikanhon hangtod sa kahangturan. So ang Ginoo mao ang bandila, mao gatukod siya halaran ug bandila nga magmadaogon ang Dios batok sa mga dautan. O kining tanan nadungog ni Jethro nga iyang ugangan nga usa ka pari dito sa Midian. Og mibisita siya
kang Moses uban sa ni Sipora nga asawa ni Moses ug sa duha niya ka anak nga si Gersom ug si Eliezer. Sumimando si Moses nga ipasugat ang iyang ugangan ug ang iyang pamilya. Ug misugat usab si Moses ug diha miyukbo si Moses sa iyang ugangan nga si Jethro. Og iyang gipasulod ngadto sa tulda ug iyang gisultian kung unsa ang gihimo sa Dios sa pagpalingkawas sa mga Israelites nga nag-anto sila nga adunay mga kalisdanan nga miabot apan anaa ang Dios nagauban kanunay kanila. So nalipay si Jethro nga nakadungog niini ug miingon si Jethro dalaygo ng Dios kay giluwas niya ang mga Israelites ngadto sa mga Ehiptohanon. Ug tungod niini miingon si Jethro dalaygon ang Ginoo nga nagluwas kaninyo gikan sa Ehiptohanon ug gikan sa hari sa Ehipto. Karon nasayod ako nga ang Ginoo mas gamhanan sa tanang Dios. Dios ni nga ang letter D, small letter, Dios. Mao ang pag-ulipon sa trabaho. Kay gihimo niya kini sa dihang gidaog-daog sa Ehiptohanon ang mga Israelita. Mao na mga kaisunan ko ni Kristo, di ta magpadaog aning mga Diyos sa kalibutan, mga buluhaton. Kay naa ang Dios nga labing dako. So, di na usab nakita ni Jethro ang mga buluhaton ni Moses. Yang gitudluan kini nga magpili og mga maghuhukom. Kay pagkasunod adlaw, nakita niya nga si Moses kapoy kay naghusay sa mga tawo nga nagkabingkil ug mulungtad gikan sa buntag hangtod sa gabii walay pahuway si Moses. So nakita kini ni Jethro sa kadako sa buluhaton ni Moses. So mipadayag o mihatag og tambag si Jethro ngadto kang Moses. Unsa man kining imong gibuhat alang sa katawhan nganong ikaw ray maglingkod sa paghusay sa katawhan. Mangita ka, maugtas ka pagkadako ni ining imong gibuhat. Pagpili og mga tawo nga may katakos kanang mahadlokon sa Dios, kasaligan ug dili kasubornuhan. So daan na di ay ni nga dili kasubornuhan. Himua silang pangulo sa tag 1,000 ka tawo, sa tag 100 ka tawo, sa tag 50 ka tawo ug sa tag 10 ka mga tao. So karon sa panahon karon mao na kini ang GKK nga kining napulo mo na ni ang unit, ang buklod. Haron gyud nga maabot ang pulong sa Dios, ang kaluwasan, mao na kini ang gagmayng Kristohanong katilingban. So mag-alagad sila nga permanenteng maghuhukom sa katawhan. Isang at alang kanimo ang mga dagkong mga problema. Apan sila ang muhusay sa mga gagmayng bingkil-bingkil. Nining pamaagiha, mahimong masayon ang imong buluhaton kay makatabang man sila kanimo. Kung buhaton mo kini sumala sa gisugo sa Ginoo, dili ka maugtas ug kining tanang katawan makapauli sa ila nga mahusay na ang ilang kasungian o panagbingkil. So gituman ni Moses ang tambag ni Jethro. So unsa man kini nga reflection sa atong kinabuhi. Gikan sa gubat ngadto sa pagtudlo ni Jethro nga tungod sa dako kayo nga buluhaton ni Moses nga nagpili og mga tao nga kasaligan, mahadlokon sa Dios o labaw sa tanan, dili mudawat og suborno. So sa atong kinabuhi karon, atong mahuna-huna kung anaa kita sa dagkong mga kalisdanan o gubat sa atong pagtuo sa Dios. Unsa na atong buhaton? Kung anaa kini, moabot kini sa atong kinabuhi.
Nakita nato nga si Moses nagdala sa sungkod dito sa tumoy sa bungtod ug iyang gipataas. So unsa man ang buti pasabot ni ini? Kita usab atong ipataas ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios haron kini maoy makatabang kanato sa pag-atubang sa mga kalisdanan. Karon ang atong mga kaaway, okay, ang cellphone maayo man ni. Pero asahay mao kini ang sinugdanan nga makulang ang ato ang pag-ampo ngadto sa Dios kay unahon naman nato ang cellphone. So atong buhaton nga unahon nato ang atong pag-ampo before ang cellphone. Tungod kay naa na kita sa high-tech karon. Og nakita usab nato nga ana ang pagtinabangay nga gitudlo ni Jethro nga magtinabangay kay dili pwede nga usa lang sa kadaghan nga gidumala ni Moses dili niya kaya maugtas siya. Sumausab kini sa atong katilingban nga nang pagtinabangay sa atong simbahan. Og ana usab ang paglaom nga bisan pa og ang mga kalisdanan o gubat nga moabot sa atong kinabuhi, anaa kitay paglaom, anaay kadaugan nga mao ang atong Dios nga gamhanan. Og magsalig kita sa Dios. Kung anaa kining tanan, musalig kita sa Ginoo, wala na tang hahanapin pa. Jesus, I trust in you. Og sunod, ang gugma. Nakita nato ni Moses kung unsa niya paghigugma ang mga katawhan. Iyang ihatag. Bisan pa man og bugat na alang kaniya. Mibalibad pa ni siya sa Ginoo, pero iyang gihatag ang iyang kaugalingon para sa pagserbisyo tungod sa gugma. So dinhi makalingkawas kita sa pagkaulipon ni ining atong pagpuyo karon sa atong kalibutan ang pagka makasasala. At makalingkawas ta ni ining tanan kung ibutang nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pagtinabangay, ang paglaom, ang pagsalig ug ang paghigugma mag-uban kini kanunay. So, ako ang kawal ni Jesus, lumalaban sa mali, hindi pa huhuli. Kahit ako'y kunin, apakan mo siya, durogin mo siya, at rimbutan mo pa. Huwag pipigilan, magpakailanman, mag-isip-isip ng isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip ng isa, dalawa, tatlo. Mag-isip-isip ng isa, dalawa, tatlo. Sundan mo siya. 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 Si Kristo ang ato ang sundon sa atong kinabuhi. Dili man ta angayan o dili man ta perfecto, pero maring kamot kita pagpahiduol ngadto sa Dios. Aron kining tanang mga katalagban nga moabot sa atong kinabuhi, mura lang ni siya og mga bitamina sa atong kinabuhi aron kita magmalig-on ngadto sa Dios. Og mga kaigsunan ko ni Kristo, nagkalain-lain ang atong mga problema sa kinabuhi karon, pero ato lang hinumduman kanunay, sundan nato siya, si Kristo. Og kita ang kawal ni Jesus nga motrabaho ni ining atong nasod, atong parokya og atong katilingban og diha sa atong pamilya. Sundon nato si Kristo. Mayong buntag o daghang kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo. Ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel.